construction workers. Napaikuan mo ta ba malihog? Wala pa? Kaning puti. Kini? Oo, sa kailan na taxi dito. Malihog lang. Sige. Salamat. Katabang, kumusta? Naad ta diri karon sa SPMC. Oo, tungod kay nagbantay ta ug usa nato ka bilanggo. Oo, nga naay sakit. So, while naa ta diri, nakita nako nga naay mga tao nga medyo tan-aw nako nanginahanglan sa tong tabang. So naisip nako na gamito nako ang akong panahon diri. So maghimo ta og prank. Okay? So ang atong buhaton karon, mangita tag tao nga suguon nato. Oo. Suguon nato nga ipaalsa ang isa ka supot nga naay sulod grocery. Okay, naay bugas, naay tinapa, naay sabon, naay kape, ug naay asukal. So mga basic needs ba? So gituyo na ako na para magamit nila, makatabang sa ila ha. So ipaalsa nato, ipadala nato dito sa pedicab. Ang atong rason niya dili ta kaalsa tungod kay bago lang ta na vaccine. Okay? So pag alsa dito, usa makasakay, atong i-declare nga kanang iyang gialsa iyahan na. Okay? Katabang, tanaw na tong reaksyon mo nang uban ko ninyo. Tara. Naisupot dia si Lupit, tapos kay kuno kay rason ako di ko kalsa kay bago lang muna makunahan. Mugawas gyapon dayon good pag guman kuan. Kana mga pobre. Tara na. Ay, i-search nimo, mas makatabang si mo ha. Naghatag og bugas kada 15:30. Mas hindi makatabang si mo ang pamilya. Mga construction workers, mga public ha? Kanang gigas sa babaw no? Nagtrabaho. Alo, man pugo. Wala pa nang gawas. Nang gawas na kanina. Ay, alas 5 naman na. Alas 4 kapin. Wala pa rin? Ha? Taon-taon mang gawas. Oo. Kanatag mga pobre jud. Ayun na lang katabang ta sila. Asa magikan? Ano trabaho anak? Construction workers. Napagikuan nimo ta ba? Malihog ko nimo. Oh, kauban mo ani dili. Asa ka muli? Kauban ako. Sige ikaw na lang. Asa ka muli? Dunya Bisinta. Asa dapit na? Diri sa Juan. Diri sa Juan, sa Barangay 10. Nya, pamilyado. Oo. Sawa pila anak? Dua. Ako ipala sa gamay dito ay pa kagan ako sa sikag inibag sakit mo nang bukton god sakay lang sa kuan pamalihog lang ko nasa kuan chip wala ko ipala sa chip sakit yung bukton kay wala na injeksyon ni kanina bago lang tas kuan ba wag ko ka drive mo na akong gituyo para sa kuan na lang ko magsakay na lang ko taxi gaan ra god pero lain man haoy man Banhod lagi daw, pa man gani ko ga wala. ano ba na-injeksyonan ka? Wala pa. Kaning puti. Kini? Oo, sa kailan na taxi dito. Malihog lang. Sige. Salamat kayo ha. Ay, sus naghulat-hulat yung ba? How yung gamot? Uli naman kay kuan. Saan out? Saan yung duty niya? Ala si media o dala. So construction workers ka? Oo. Kaya ang trabaho nimo Libor ka? Mason dili. Aba na sir. Ha? Aba ta. Diri lang ta. Nakre ka? Kita.
Bitaw. Git prank lang tika. Imuhan na na. Ha? Bit-bitan na dala sa imong pamilya. Yo. Salamat ha. Ano kaya rin pamalihog ko? Chip, asa mo nagbuhan? Trabaho? Construction? Ay, kailan mo itong kauban ako diyan nga si Kuhan? Si Ayan? Ayan. Na dating priso ba? Ano ka kabantay? Asa mo uli? Nakoy paala sa kadalin mo, be? Kaya sakit mo ng bukton na der sa sakyanan. Chip, nakoy paala sa kadalin niya. Walang ba? Taxi lang. Dali lang kayo. Sige lang nang murag. Walang baka nang sakit mo ng bukton god. Kanang kuan lang silupin ra god. Kanang sakyanan. Maluglag si mo. Ha? Dali lang kayo. Maliw ko sa tanaw siya ha. Sige sir, ako di balan. Ay, buta lang sir. Ay na, paisa na. Gamay raman to. Gamay ra. Ito. Silupin. Naglisod ko kay bago lang ko nabakunahan ba. Sakit kaya akong kamot. Naglisod man ko. Sakay yung takong taxi. Gaan ra god. Asa ba ka muli di ay? Diyan sa Boulevard. Pamilyado? Oo. Pila anak? Agoy. Dili matulogon. Ha? Dili mo tulog ko gabi. Asawa ni mo? Nasa kuan Samal. Samal. Oy trabaho. Ha? Oy trabaho. Asawa. Bulag mo? Oh, wala. Kanilang god. Ay kanira. Oo, ayok na ko ipakan sa tricycle, palihog lang ko. Kanila isa lang. Isa? Oo. Sige ta. Kana ko sakay na ko sa tricycle ba. Nga, oy tapos, ano nagbulag? Ano sa Samal man siya? Anong ikaw naman ka dito sa Boulevard? Siya dito. Akong pamilya dito. Ah, imong mga anak. So ikaw lang diha. Wow. Okay. Sir. Mananagat sa Samal. Samal yoga. Ano diha ka sa Boulevard nagakuan? Kuan lang ko dia. Trabaho kay season man ron. Off season. Sige. Sakay ko. Gi-atik lang tika imuhan na. Salamat sir. Katabang, kung gusto pod nimo nga makaapil ka sa atong rapol nga isa ka sakong bugas kada 15 o 30 sa bulan, simple lang kayo ang angay nimong buhaton. Una, i-like nimo ang ato ang page, ang Surigao Nun Ko. Ang ikaduha, i-share nimo ang atong mga videos para pod makatabang ta sa uban. Ang ikatulo, mag-comment ka sa atong mga videos para mapansin ka sa Katabang Real Team. Katabang, kung ikaw ang maswerteng mo daog sa atong isa kasako nga bugas, i-message ti ka para pangayoon ako sa imo ang imong contact number o address para i-deliver nako sa imo mismong balay ang imong isa kasako nga bugas. Katabang, daghan kayong salamat sa imuhang suporta. Hantod sa sunod nato nga mga videos, amping kanunay.